sa imo nga kay imong kung giingnan na itong miagi nga muabot ang panahon ba nga balik ko sa pagkakataon. Ya, murag ka-interest dito ato mag-bits. Kay kana bang mag-ingkod bitaw ko, relax ko. Sige, kaya kung hindi ko na muna kay nagkaedad na bitaw ko. Ano, di bati-bati. Ya, ako sabi sa ako kanila kong pananaw. Hindi na ko kaklaro naman na-interest ko sa imo kung nag-iingon sa ako. Ay, salamat. Waday ka mag-ingot sa atong tema, no? Nag-isgutan atong higayon na. Nag-isgutan may lapot sa mga tigulan na mabalik sa pagkabaganon. Inood ito na, Jing. Inood din na ang inood sa Biblia. Di ba, nanundong ka nga itong higayon na akong ipabasa na yung mga Biblia sa Book 33:25. Ang ipamatuod nga ang mga tigulan mabalik din sa pagkabaganon. Sabi ni Jing, daghan pa ang mga saad ninyo ba nga pwede din mo masayran o pwede ko din mo maangkon. Kung magahin kag panahon sapagkat ang udugang bahin ka ninyo ba sa iyang pulo na mao ang Biblia. Nindot ang inisdutan ni Apostol Pablo sa iyang giingon sa iyang sulat sa Roma, Kapitulo 15, versikulo 4. Pwede na ko ipabasa sa imo? Okay ra. Ini kay ang tanan gisulat kaniadto gisulat aron tudloan ta aron nga pinaagi sa atong paglamutay ug pinaagi sa paghupay gikan sa balaang kasulatan kita maka batok paglaom. Pagkanindot, no? Ang katuyuan di ay sa balaang kasulatan o nga mao ang Biblia gisulat kaniadto mao ay aron mahupayan ta o aron makabaton og paglaom. Dili kalimod na kitang tanan karon nakinahanglan gyud og kahupayan sa tanang kalisod ug kasakitan sa atong kinabuhi. O mahupayan lang ta din kung dunay lig-ong basihan ang atong paglaom. Sa imong bahin, nahinumdum ba pud ka kung unsa ang punto nga imong makuha sa teksto nga imong gibasa kagay na? Ingon sa akong gibasa nga gisulat ang Bible aron tudloan ta. Unya, willing nga ba ka nga magpatudlo sa Biblia? Katubi taong miyagi, wala ko di ko naka-decide ni katong miyagi pag-andi nimo, wala ko naka-decide nga magtuon ka. Kaya di na ko na ang ko ang akong anak. Kaya nagpuyo ra mo ko sa ipon ra ko ba niya. Mahadlo ko nga diadayon ko sa akong mga apo. Unang karon nasamtan na ako nga ang kanadin pagtuon dunay kaayuhan para nato niya sige na po kung simba sa aluha niya. Wala ko yung narigal. Wala interest dito sa imo nga giingon. Wala. Gusto ko nga mutuon. Ay, salamat sa maayong desisyon nga imong nakabuot. Sige. Yakoy dahil nga publikasyon, kini mabuhi ka hangtod sa hangtod. Mo ni atong gamiton nga textbook sa atong pagsugod niya sa paghisgot sa pulong sa Dios nga gibase sa Biblia. Sige. Nya, kung magtuon ta, gusto ko, imuani lang yapon nga adlaw o oras. Okay kayo, Jing. Mabalik ko karong Sabado sa ingon ani nga oras. Nalihog pa, buta lang ko. Sige, paabot.